Tuig 1991 natukod ang transmitter sa ABS-CBN sa Mount Kitanglad sa Bukidnon. Tuyo ni ini nga mapalapdan ang programa sa kauluhan sa amihan ng Mindanao ug makarelate sab ang mga taga-probinsya. Paglabay sa duha ka tuig, mas nabati ang presensya sa ABS-CBN Broadcasting Corporation sa mga Cagayanon pinaagi sa katukuran sa FM station nga ginganlan kaniadto nga Star Radio ug karon mas nailhan nga may only radio kon MOR. Tuig 1995, unang niere ang TV Patrol Cagayan de Oro, ang pinakadakong TV newscast sa syudad nga makita sab sa mga kasikbit nga mga lungsod ug probinsya sama sa Misamis Oriental ug Bukidnon. Niere sab ang variety show nga Tiyada ni atong tuig 1998. Nagisundan sa TV Patrol Caraga ni atong tuig 1999. Kini sab ang unang tighatod og balita sa Caraga region. Dunga ni ini ang TV Patrol Iligan nga nahimong tingog og dangpanan sa mga residente sa Lanao provinces. Pag-abot sa tuig 2005, nakita sa Northern Mindanao ang teen magazine show nga Chuy. Tuig 2007, nag-usa og puwersa ang ABS-CBN Cagayan de Oro ug ABS-CBN Iligan sa mas kipakusog nga TV Patrol Northern Mindanao. Pag-abot sa tuig 2008, niere sab ang pinakaunang morning show nga Pamahaw Espesyal. Makita kini dili lang sa Northern Mindanao ug Caraga kung dili lakip na sa Zamboanga del Norte. Ug sa samang tuig, niere ang magazine show nga mag-TV na ato ni. Hulyo tuig 2018, giusa ang TV Patrol Northern Mindanao ug TV Patrol Caraga. Ug karon mas naila na nga TV Patrol North Mindanao. Kini ang TV Patrol North Mindanao! Sulod sa katuigan, nanguna ang ABS-CBN sa mga special coverage sama sa festival ug mga public service.